Hello everyone. How are you? How are you this moment? How are you? Ani nga mga bulan or ani nga semana. I hope that you're doing great. I hope nga malipayon mo. I hope nga nagpuyo mo sa kalinaw. I hope nga nagpuyo mo sa kinabuhi diin gawas nun mo, no? O nakapuyo mo sa kinabuhi nga anaa gyud ang kalipay nga gikan sa Dios. And nala ko'y mga nahinumduman, no, nga saad sa Dios ato ang kinabuhi, especially kadtong mga mituo sa Dios. You know, keep moving forward. Padayon sa pag-alagad sa tumbuhi nga Dios, padayon sa imuhang pagtuo diha sa Dios, kay nakita sa Dios ang ato ang mga kinabuhi. Kung naaman kay mga problema karon, kung naaman kay ginatubang karon, kanunay lang na nga iduol sa Ginoo. And kung mga pag-antos man na tungod sa ngalan sa Ginoo, nalipay ang Dios sa imuhang kinabuhi. Kung nag-antos ka tungod kay nakabalo ka nga nakasala ka atubangan sa Dios, wala pagyod na close ang grasya sa Ginoo, wala pagyud niya gihunong ang iyahang grasya kaluoy sa tanang katawhan. Subusa karon duol sa Ginoo pagpangayig pasaylo sa Dios. Ug akong mga pag-ampo nga ipaabot sa Dios sa imuha ang kagawasan, ipaabot sa Ginoo sa imuha ang kalipay, ang kalinaw nga gikan sa Dios. I pray in the mighty name of Jesus nga ang tanang gapos sa imong kinabuhi karon mga tangtang kana in Jesus name. To those nga walay kalinaw sa ilang panimalay, ako mga pag-ampo nga ang Dios moabot sa inyong kinabuhi ug hatagan mo kalinaw sa inyong panimalay. So mga higala, kung ang tawo wala jud siya nakaduol sa Ginoo, wala niya gi-acknowledge ang Ginoo, wala niya giila ang Dios nga iyahang Dios. So naagi access si Satan, like gusto ni Satan nga i-control gyud ang ato ang kinabuhi, and kitang tanan nga mga tawo gyud ginasulay, ginangita gyud pamaagi ang kaaway para gyud nga i-destroy niya ang atong kinabuhi, para gyud nga dili nato ma-experience ang kinabuhi nga gusto sa Dios nga ihatag kanato sa pinakauna nga buhat niya sa tawo ni Adan, ni Eve. Kung atong lantawo ng ilang kinabuhi, sa pinakauna na ang kalinaw, na ang abundansya, nag-provide si Lord sa tanang panginahanglan, gi-provide ni Lord ang pagkaon nila, tanan, like ang gisugo na lang sa Ginoo sa ilaha is ang pagbantay, pag-atiwan sa mga hayop, kung pagpadaghan niini o uban pa gitagaan sila og tahas sa Dios. Apan atong makita atong nga kinabuhi nindot kaayo, kay putli sila, balaan sila, walay babag ang ilahang kuan relationship sa Ginoo, nindot kaayo ang ilahang dagan, no, sa ilang kinabuhi. So gusto sa Ginoo tungod sa sala mo nang daghan na kaayo og consequences. Naay mga consequences nga naatubang sa tao karon, no, mga pag-antos, mga kalisod kay tungod sa pagpili sa tao. So muna si Satan ngita gyud na siya og pamaagi para lang gyud nga kuanta ka nang gubuton ta niya, no, ang gusto niya nga ihatod ang atong kinabuhi ngadto sa kalaglagan, nga maimperno ta, nga mahimong walay pulos ang kinabuhi sa tawo. Apan nangita gyud pamaagi ang Dios Amahan, ay gusto gyud niya nga ang tawo mabalik gyud sa iyang himaya. So mao na mga higala nga pinaagi ni Jesus Christ, gidaog na niya ang tanan. But mao na nga ingon ang pulong sa Ginoo, kinahanglan muduol ta niya, mutuo ta niya, talikdan ang atong daang kinabuhi, kailangan maghinulsol, kailangan mamatay ang ato ang malubong ang atong daang kinabuhi sa tubig, pinaagi sa ngalan ni pinaagi sa pagtuo nato kang Hesus, nga mamatay ta kaoban ni Kristo, lubong na tutong daang kinabuhi diya sa tubig. It's not about religion, it's not about the church, but your relationship, your decision sa imong pagsunod ni Jesus. Kay ang
nga tong pag-alagad ni Jesus dili ni about religion, about unsa pa na dira, kun dili faith, no, pagtuo ang ato ang gihisgutan diri. Kay kung atong wala say kuan, wala say perpekto nga murag walay perpekto kanang sikta, walay perpekto nga simbahan, kay nganuman everyone nga naa sa church nagkat-on pasad, nagtubo pasad, bisan pa man sa karakter. Kay ang Dios kanunay dili na siya ingon nga one time sa diha mo duol ka sa Ginoo, diha dayon migro na dayon ka, no, along the way kay moagi pa ka og mga kuan, napakay agian, naa pa kay mga pagsulay nga agian dira, ani mga sayon ra na apoy lisod pod, no, nga aron nga ma-refine ta, no, in our character usahay. Pero kung magpabilin gyud ta sa presensya sa Ginoo, ang bunga sa espiritu naa gyud, no. Pero kung magpalayo ta dihang dapita, usahay ma-shaken dayon ta, usahay daghan kay mga factor nga kanang dali na dayon ta ka masuko. So tanang tawo, tanan kanang dili walay exempted ana, bisan pag unsa pa ka holy, no, matest jud ka dirang bahina, no. Dili gyud ingon nga kani espesyal nga tawo, dili na ni siya matempt, dili na ni siya makasala, dili na ni siya makuan, no. Naa gihapon ang ang kagustuhan ni Satanas nga iya jud gihapon i-distract ang tawo. Pero kung kabaluta nga naa na ta diha sa Ginoo, kung kabaluta kung kinsa ta atubangan sa Ginoo, kung kabalo ang tao nga anak ko sa Dios, na ang otoridad kanako, kaningon siya sa dihang magaduol ka, sa dihang magatuo ka kang Jesus, ingon ang pulong sa Ginoo. Siya ingon si Jesus nga iyahang ihatag unsa to ang otoridad, no, ang otoridad nga mahingilin og yawa, magaayog balatian, no, magaistorya og lain-lain nga pinulungan, makakaon og hilo di ta maunsa, mapaakan og halas dili maunsa. So mo nay sa dihang mutuo ta ba, no, aside sa kaluwasan napagi mga gasa, no, and that's very beautiful nga ani nga lakaw nga kinabuhi, dili lang di ay nga na magpabilin ta kanang murag kanang wala tay maambag sa body ni Christ, no. Sa dihang muduol ta sa Ginoo, tagsa na ay tahas ang Dios sa matag usa. Katong mga nanarbaho ngadto sa ilang trabahoan, no, sulti ang pulong sa Ginoo, bisan asa ta masulti nato kung unsa kabuotan ng Dios, mapakita nato atong ang gugma nga gikan sa Dios sa lain nga mga tao. Mutabang ta, mo dili lang nga simbahan ra pud ka, muhatag ra ka sa simbahan o unsa ba na tithes baron or offering paron, pero og nay magkinahanglan po sa gawas di po ka makahatag. So balansi sad pud siya, no, kung nakay ikahatag, hala sige hatag, nakay ikatabang, hala sige tabang. So no, so ningin ana ang ato ang kinabuhi, ningin ana ang mahimong atong kinabuhi sa ding naa ang Dios sa atong kinabuhi. May mga panahon nga tungod sa ato ang mga pagpili kay usahay bitaw nga nang dili ta sensitibong maminaw sa Ginoo, magbuot-buot ta sa unsay gusto natong buhaton sa atong kinabuhi. Usahay kung dili ta manggialamon, maka-experience ta og kalisod sa ato ang kinabuhi. But you know what, unsa lang kabuutan ang Ginoo sa atong kinabuhi, good nga bisan pa man maka-experience kag kalisod sa imong kinabuhi, bisan pa man masayop ka sa imong pagpili sa imong kinabuhi, masayop ka sa pagpili bitaw nimo sa imong desisyon ba na usahay masayop ka, pero grabe gyud kaayo ang Ginoo kabuutan nga andam gyud siyang mutabang nimo in times of danger, in times of need, nga kung mutawag lang gyud ka sa Ginoo, ana agid siya kanunay kanang faithful jud kaayo siya nga Dios. Ingon ana kanindot kung naa ta diha sa Ginoo, ingon ana kanindot kung nagpuyo ta ilalom sa grasya gugma sa Ginoo, ilalom sa pagtulunan ni Jesus Christ atong kinabuhi. So ako mga pag-ampo kung unsa man imong sitwasyon karon, kung ikaw naa na diha sa Ginoo, nangalagad na ka sa Ginoo, and sinati ka karon nga kuan ka kayo kanang
naglisod ka sa imuhang kinabuhi karon, like sa imuhamang ministry or sa imuhabang panimalay, akong mga pag-ampo sa imuhang kinabuhi, nahatagan ka sa Dios og kalinaw, ug hatagan ka sa Ginoo, kalinaw sa nahunaw, kalipay sa imong kasing-kasing, ug pahulay nga kanang nga gikan sa Ginoo nga may kalipay ka, no, bisan pa man sa kalisod manara gyapon ang kalipay kay sayang ang kalisod wag normal gina siya, no, nga kanang naagid tay mga kalisod sad nga atong ma-experience masinati sa ato ang kinabuhi. Apan always remember nga ayaw kalimti ang Ginoo. Muna nga importante sad nga every time nga mo make tag decision, mga itagtabang sa Ginoo, mga itagiya sa Ginoo nga Lord, imuha ba ning kabubuton or imuha ba ning ikalipay ba nimo kung magbuhat ko ani mga butanga. Ginoo, napoy mga butang mga igsoon nga kabulutang nga makaayo sad. So ask God to bless you in that area kay i-offer sa Ginoo ang tanan nga pagpanghago sa imuhang mga kamot. So in everything you do it for the glory of God, and I pray nga anaa kay kalipay sa tanan nga imong gibuhat para diha sa Ginoo. So sa tanan sa mga naapod sa ministry, I pray nga ang Ginoo pa maga-bless kaninyo, ang Ginoo pa magagamit gyud ninyo diha nga bahin nga diin mas bulambok pud gyud ang bulaton, mas makita sa uban sa inyong kinabuhi nga naa gyud ang Dios sa inyong kinabuhi, nga mahimaya gyud ang Dios sa inyong kinabuhi, nga gibuhat gina ninyo nga naa gyud ang gugma. Kay kung usahay dili gyud natong malikaya na mga panahon ba, na mga panahon nga siguro napoy mga panahon nga tungod sa kakapoy, tungod sa imo na experience nga mga kalisod usay nakasinati ba mo nga ma-burn out mo, nakasinati ba mo nga murag kapuyon mo, no, sa ana nga mga buhat. I pray, just always keep on praying, no, and pray unsa may tuyo sa Ginoo nganong nahitabo na sa imuhang kinabuhi, o pakigsulti gyud kanunay sa Ginoo. And kung gikapoy ka, pangayod kusog sa Dios kay siya ra gyud ang source sa kusog, siya ang source sa abundansya, siya ang source sa kinabuhi, siya ang source sa tanan, no, siya ang walay imposible sa Ginoo kung mangayo ka sa Ginoo. Kung gusto ka, nagkinahanglan ka og kahupayan sa imuhang kasing-kasing kay naa ka sa kagulanan, naa kanunay ang Dios. Magatabang gid siya, magapuno siya sa unsay kulang sa imuhang kasing-kasing. So I pray in the mighty name of Jesus, peace be unto you and to your family. I pray that God will increase you in every aspect of your life in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. And thank you sa pagpamina ni Higala, Igsoon, and sa sunod na po nga higayon. God bless everyone.